Shalom. Welcome to another moment in the Bible. Ang atong devotion makita karon dinhi sa Proverbs chapter 3 verses 5 and 6. Salig sa Ginoo uban sa tibuok nimong kasing-kasing, ug ayaw pagsandig nganha sa imong kaugalingon nga pagsabot. Diha sa tanan nimo mga dalan ilha siya, ug siya mutultol sa imong mga agianan. Higala, sa daghang higayon atong hunahuna buot mo kontrolar sa tanan nga mga butang. Apan ang tawhanong pagsabot nato adunay limitasyon. Mao nga miingon ang pulong sa Dios, salig sa Ginoo ug ayaw pagsandig nganha sa imong kagulingong pagsabot. Ang pagsalig mao ang pagtugyan o pagsurrender. Sa diha nga ato siyang ilhon, iya kitang giyahan sa atong mga dalanon. Ang labing maayo nga mapa dili atoa kundi iya. So karong adlaw higala, lakaw diha sa pagtuo ug pagsalig kaniya. Dili gayud siya mopapyas. Another day, another moment in the Bible. Shalom.